Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na iyo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagiyan ni David. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang danghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso og mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Paulo. Sige na, Noy Martin. Sige na. Huwag ka na ikatahaan. Di na ko ni mo amo. Ako ang maabot mong gumagaron. Ako si Paulo, ang boyfriend si mong anak. Kinaog niya, miyan. Kinaog niya sa chip. Oh, Tay. Noy Martin. Si Manny, Paulo. Di ko na ikaw amo. Maong di ko obligado nga musunod sa imong gustong mahitabo. Kanaog di amiyan. Manakay tagresikot. Naunsa na noon eh? Di naman kumasayok ba eh. Siya rosab ni mo. Wa ka may baw? Sabay malipay nga, giyano mo siyang fire out. At tubangan pagit siyang anak. Sa may buhaton ko ba eh? Di, unsa pa? Doon na pa bagoy mas powerful sa I am sorry? Musuri ko? Unsa man di ay? Gawa sa sorry, ibalik siya siyang trabaho, no? Uway problema, anak ba eh. Ang ako, unsaon ko pagsulti. Oh, di na ka maumsulti? Yano kay ni mong gi-fire out, unya? Maglisod kag hire balik? Tingalig mo balibad. Ay, natural mo malibad. Si pagtuo mo, pwede mo lang dua-duaan ang ilang emosyon? Tarong ganyan di abay na. Nangayo ba ako sa mong tambag, ha? Mabala ito. Ako ba, no? Igo rin kong muhatag o kapilian ni mo.
Pero ang final nga desisyon, imo gyud na. Unsa man? 1. Mo sorry ka. 2. Mo offer ka balik sa iyang trabaho. 3. So may number 3. Kalimtan lang ni Musmian. Kawa polo sa lang yung binuang na. Uy, di na binuang, uy. Ang ako ba, nga, og dagon kasi mong kaikog og kauwaw, unya, gusto na lang ni mong kalimtan Mian, total, dagan ka na magkwarta. Di man sa lisod pangitao ng babae. Kay, pwera buyag, gwapo mo sab ka. Ikaw lagi. Huwag magkakitag babae. Gwapo mo sa gas pagtuo mo. Mangbuang man yung kasing-kasing ba yun? Si Mian mo ang gusto? Ops, ops. Di na ha. Sige, mo lang na sagot. Pero problema na nimo kung saan nimo ang iyang tatay. Raje, Oh, Noy! Mayo tao, Noy. May balik ka. Nag-all bet to si Paulo. ikaw ra ang tuyo ko. Way lain. Ha? Ano mo, Noy? Gusto kong makigsulti kang papa mo. Anjes, pwede na akong gamito ng imong telepono? Noy. Oh, gamita oh. O gawas lang ta din iskoral sa bilya. Dali, Raje. Adto lang hinuon ta sa bahay. Asa ka tong duha nga nanlakaw man? Kisa na Si Martin ug si Radji. Nakita kong miabot si Martin, unya gikuyog si Radji. Nanggawa sila. Ha? Anong wa mo ko mo tawagan ay? Nga naman di ay. Kwan. Kwan ay. Wa man. O sabay wa. May problema ba, Paulo? Nay. Sultihi ko sa imong problema. Diin mo siya makita, Martin. Sa Hiltrodes, daghan kayo gikumpra. Mingon siya, nahalinan ko siya baboy. Di unta ko maibong kung daghan siya gikumpra. Pero ang naibungan ko, nga no nagpalit siya og higdaanan nga may phone. Unsa may problema ni ana? Naanan silang matug og lantay og saog. Sa sama na mo mga pobre, di na mo usika ng halin sa among kahayupan para lang ni ana. Ang buot mong ipasabot? Hayan, may espesyal silang bisita. Si Sir Servando? Pasensya na lang kung layo kayo lupad ang akong una-una. Pero diri kapugngan nga mao ka na imo santop sa akong uo. May katarungan ka? Ha? Ikaw ang labaw nga suhitos kinaiya sa imong higala. Mas nahibaw ka sa dagan sa ilang panghuna-una. Husto ka. Ang usa ka espesyal nga bisita palitan og usa ka espesyal nga butang. Dili mo palit og para sa kaugalingon, pero mo palit og bisag unsa ka mahal para sa bisita. Jess, pwede ka... Kayo. Kinahanglan nga mas mag-amping ka mo niya, ha? Sultihan ko bahin ni Paulo. Si Mian. Kinahanglan doblihon ang ilang pag-amping. Kung tinuod ang katahap mo, naaras sa suok ang kaaway.
ako nang naghangyo kanimo, Martin. Pasensyahin na lang si Paulo. Batanon pa siya o gahaya ng iyang komedya. Dili na madawat natong mga edad-edaran na. Lahi na manggod na silang mga huna-huna. Wa na'y problema nako, Azucena. Ang buot mong ipasabot nga mubalik ka na sa trabaho mo? Dili pa una. Kung mauna, nasuko kapag yun di ay kang Paulo. Wa ko'y katungod nga masuko, Azucena. Usa pa, wa ko magunaw na sa kasuko. Lain ang nagkahasol sa kuna-una. Unsa man? Si Cesar Bando. Nagduda kung niara siya sa palibot. Ha? Martin, nga nung nakasulti ka man ni Ana? Ha, Martin? Martin, nga nung dili man ko ni mo sultihan. Maubitang nga ani ako. Kay sultihan ko ikaw, Azucena. Labi na si Paulo. Kinahanglang dugangan ang pag-amping. Luwas kami din, he. May mga magbantay na mo. Ikaw ang peligro kung tuag ka sa inyo. Martin, kinahanglang anhi ka din, he. Uban na mo. Dili lang tingali. Karon nga wa na ko'y trabaho, mas maayo po hinoon. Aron makabantay ko kang mayan. Pangunayan ko ang pagbantay niya. Pero nganong nakaingon ka man nga ni si Sir Servando? Ha, Martin? Ngano? Maunay giasoy ni Martin. Mausab na yung gisulti kang papas telepono. Nagatutol bakas ni Martin. Hay nang bahay nilang ni Ricardo. Wa na sila din, hi Paulo. Nang lalin na. O bitaw, sa bukiran si Trudis. Basig nagatutol ni Martin. Kaya lang mapasusin nato sa mga pulis kung kinsa ito dito. Ayuhang sod sa lagkaw, Cardo. Ang sod lang. Kinahanglan nga magpabiling hiyano ang gawas aron way magduda nga nako sa sod. Adto ka mo puyo, sir? Natural. Mas matago ko dito. Ug way mahibuon kon kung may mga bag-ong buta nga makita din eh. Sige na, Cardo. Unsa pa gipaabot mo? Trabaho dayon ang lagkaw. O, Cardo. Kinahanglan medyo komportable tang duha dito kaysa dinhi sa inyo. Animal, unsaon ka na ito pagkomportable? Wal kuryente. Hayay dito, sir. Di ka gyud kalimutan. Labi na sa gabi eh. Dili ka na kita mo kung kinabuhi. Pero sige na. Pag-aignon pa, kinahanglan ko nang muatras og manukad para sa paglayat og taas. Bawion ko ang Villa Servando sa bisan unsang paagi. Sige kang ingon nga wa na masuko sa tatay mo pero di lagi mo yang hada ko. Di ba kiksulti? Kung mo tingog man murag sinukod. Ikaw, mangkot. Nga naman. Imo man kung iparehas na ito unaradya si tatay arang imong komedya. Hibaw ka na sa mga tiguwang. Mugbo na kay glubot. Mabitaw na nga ko niyag pasaylo. Da, pasag na sa tatay. Mabalik na sa normal unya. Mukuyog man ko na siya nako sa syudad. Mas maayo pa noon makabakasyon siya. Oh, mas mahimutang po ang hunahuna ko. Nga may makabantay ni mo kung wa sila si Atty. Reyes. Naapay mga NBI nga mabantay kung manlakaw sila. Pero bintaha ang mga taong nagmahali mo. Mao ba? Nanon dili naman lang ikaw mabantay na ako. Mabitaw na akong plano.
Pero murag dili pa karon. Maglisod pa kog biya sa Villa. Dagan pag-angay nga ipahimutang. Taw-taw ko sa Villa pero paminaw ko murag way katapusan ang pagpahimutang. Nga na bang ikaw may mangunay? Naaydagan mo masugo, dili ba? Ambot ba miyan? Mas gusto ko nga ako ang mupahimutang sa tanan. Murag gusto kong may balik sa kanhi ang tanan sa buhi pa sila. Ha? Kinsang sila? Sa buhi pa nga ko mga ginikanan. Sa akong damgo, makita ko ang kanhing itsura sa Mumbai. Mao nga gusto kong ipahimutang ang tanan. Wa pagyoy balita, Martin. Gisuhi nila hapit ang tibuok Gertrudes. Lakip na ang mga lagyong barangay nga ginsakpan ini pero way na kailas pamilya ni Cardo. Kung mauna, hayan wa sila sa Gertrudes. Hayan. Pero unsa ba iya gisulti? Wa ko kapangutana kung naain sila magpuyo. Pero kung sa Gertrudes sila mangumpra, nagpasabot lang nga dili layo sa Gertrudes ang ilagipuyan. Kung mao ka na, wa tay lang mahimo sa pagkakaroon, kundili ang pag-atang sa mga tabuan. Basin og mangumpra pag-usab ang asawa ni Carlo, o si Cardo baka hinuon. Tuan na sab. Pastilan ka doy. Lubat-lubatan man ko din eh. Di na kong ganahan mo tungas din sa uma. Ay, wala lang. Unsay ayaw? Kinanan susihon ko ang kahimtang mo. Tingalig makadesider siyang patsyon ka. Dili, buhason. Way imposible kang Sir Servando. Kung nakahimo siyang pagpatay sa kagalingon niya igsuon og amahan. Ang saba! Nga nang gitakpan naman akong baba. Oy! Niya ka na niya. Mas mayo, hinon. Sir? Sabado ka ron, di ba? Nagpasabot kami pauli si Mayan sa Isla Maria. Gusto kong ipaabot ka niya ang akong regalo. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.